Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Karong panahona kung naay usa ka tawo nga daygon tungod sa iyang mga nakabot nga kalampusan, ang kasagaran gyud nga itubag salamat, di ba? Bisag ako gidayga ko ninyo. Bakakon. Matubagin nato salamat ka na lasan tinuod ay sanang sagutay guwapo nga wa magi ko kasuway ana to batan-on pa kung ginganlan ko guwapo karon na noong hapit na matapos. Grabe sa ninyo kabakakon oy. Ang ko salamat gyud mo salamat, thank you ana kita. Si Maria lahi kayo. Pag-ingon pagdaig bulahan kas tanang babae, ikaw ang inahan sa manunobos. Purting lipaya nako hastang akong anak gadi asod sa akong tiyan miulpot sa kalipay pagkabulahan gid nimo ana unsay tubag ni Maria na tanawag unsay una niyang gisulti nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Wa mo ka G inig daig nga rin niya daigon siya ang iya sang kasing-kasing. Wa magkana gumingon salamat sa to pag-iangko nimo ang pagdaig. Pero si Maria iyang ipasa sa Ginoo. Ipasa niya nga naman kay siya usa lang ka sulugoon.
Dili gyud mo angkon si Maria nga siya mo'y angayng daygon kung dili ang Ginoo nga nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Mao na siya ang nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Karon og naa kay balay rong dako, kinsa may nagbuhat anang imong balay? Og ikaw, liwat kang Maria, moingon jud ka, nagdahig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, kay gisugo ko niya pagbuhat aning balay. Di ba? Di ka magsigdahig, ako ng balay, niya imo ding koralon, no trespassing, private property. No, imo na, private property naman. Pero kinsa may nagbuhat diha nimo, kinsa may naghatag nimo kahigayunan nga makabuhat ka, kinsa may nagbubo nimo sa mga grasya aron ka makabuhat ana, di ba ang Ginoo? Nganong giangkon man nimo? Mao na si Maria wa gyud matintal sa yawa. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay babae nga nagmabdos nya giatangan sa dragon. Ang dragon gusto nang mo patay niya og sa bata nga iyang ianak si Maria ni. Nya ang dragon mao ang yawa. Kining yawa kusog kay ni mangangkon nga siya tag-iya hasta gud langit iyang angkonon. Mao na naadto na noon siya sa impierno. Kanang kusog kay mangangkon nga ako ni yawan ona gipuy-an na si yawa. Kinsa dinhi ang kusog kay mangangkon nga iyang balay, iyang asawa, iyang bana, iyang anak ta sa kamot. Kanang mangangkon gyud ba? Pulos-pulos mo bakakon. Kusog kay mo mangangkon eh, ganong imo nang gibunog akong anak. Si Maria sa dihang gibunog og maayo ang iyang anak, wa siya mo angkon nga ako ning anak. Unsa man, anak nis Ginoo, kinsa man kung mubabag sa iyang kamatayon nga anak man siya sa Ginoo, kung gusto pagyud sa Ginoo nga kaning anaka dili ni mamatay, di gid ni mahitabo. Mo na si Maria igo rang mihilak kay nahigugma man siya sa Ginoo, pero nagbarog ra siya didto, wa gyud masuko sa nagbunog sa iyang anak og nagbitay sa cross. Nga naman, wa man siya mangangkon. Na, kinsan nyo dinhi ang wa mo angkon sa iyang naong nga imo nang naong. Sige, taas ang kamot. Uy, daghan kay nato mangangkon gyus naong. Mao na magsinawayay tas atong naong hasta pari sawayon pa. Karon ikaw man aning misa na magimanaway ani ba? Siya na, father ba, sige gisgot anang naong, murasag unsay naong. Nganong magsinawayay man ta sa atong naong, kita day gabuhat ani? Ang Ginoo, ang imong ginikanan mo'y nagbuhat anang imong naong? Nganong imong man ang giusab? Wa ka kauyon sa nagbuhat ana? Nya karon kay imo na nang giusab, imo na nang gipaputi, imo na nang gibadlisan, imo na nang gipariban imong buhok, imo na nang gipakuluran nga ikaw na, imo na nang gipatatuan, imo na nang giariyusan, hastang ilong ariyusan, hasta dila ariyusan, ambot og unsa pay giariyusan. Niyang ko na karon nga ikaw na tag-iya na. Ha? Yawa ka. Giyawaan ka, kay nangangko na ka. Si Maria, niingon ra gyud siya, nahinumdom kanako ang Dios nga makagagahom sa tanan, nahinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Karon ang mga tao mutawag kanako bulahan. Iya sa nang giangkon. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios dinhi kanako. Naabot tayo niingon ako, Bray, akong kaubang pari ba? Bay, tan sortihan mo no? Taliwa sa pandemic, nakahimo kag project nga dako ka istanan. Nya karon gihangyo pagyud ka ni Monsignor Ruben Labaho nga atong Vicar General nga motabang og himo anang kapilya sa kapilinha, di na makaya nako bayoy. Problema ang gusto kong parokya, nya napag iti pangitaunon nga 30 million para sa lain, di madahana eh. Nya ikaw sugot sa gano.
Ingon sa ko, sulugoon raman kong Monsignor Ruben, bay. Nya kanas Monsignor Ruben, sulugoon raman ng Archbishop Palma. Archbishop Palma, sulugoon raman sa nas Ginoo, kinsa man kong mubalibad. Siya asam kag kwarta. Nako, wa ako'y kwarta. Kabos raman ko nga sulugoon. Ang nanimba maoy muhatag. Ang nanimba. Ang saon ninyo di mo muhatag, ako day muhatag dito anang 30 million. 29,500,000. Kamo mo ihatag. Nya kinsa man si tagiyan ng inyong kwartang ihatag diri, kamo diay. Gisugo ra sad mos Ginoo pagkupot ana para sa iyang plano. Nya karon kay ang atong diocese na may plano nga magtukod og kapilinha di Fatima didto sa Takop, San Remigio. Replika, ikaupat nga replika sa tibuok kalibutan sa Our Lady of Fatima kapilinha didto sa Cuba de area sana Portugal. Mutabang mong himo ani dili. Oh, hatag palit din mo sa atong slot. Gisugdan ni natog announce atong Domingo nya buot natong hatagan si Maria sa atong birthday gift nga imbis mga rosas, mga card ang atong ihatag mao ang pagtukod sa kapilinha. Mamalitag tag 1,000 per slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Muhatag ta niya og birthday gift gikan sa atong kasing-kasing kay mga sulugoon tas Ginoo sama niya. Dili kitay tag-iya sa atong gihatag, gasa sa nas Ginoo nato. We are only acting anang atong tema karon nga gifted to give. Ug usa ni anang atong giftedness mao ang kwarta. So bulahan kadtong mopalit ang way ikapalit kay tinuod sa gyung way ikapalit luhod mo og ampo ni Maria. Mother Mary bendisyone ang tanang namalit. Tagai og healing and deliverance kaming tanan apil nang wa mo palit. Pero kadtong gasigig yubit, gasigig saway ipa-COVID. Ayaw ha. Iris to iris. Sayop to sayop. Ing na luwasa gyapon sila. Apil gyapon sa healing and deliverance. Ana siya. Kamusan no kantor ba inyong timan-an man. Niya pasalamat nga gikan atong Domingo, katawanan kay tanan, pagka Lunes doon na natay nadawat nga 11 ka buok ni palit. Nahalinan tag 11 ka buok. Pero karon ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,066 slots. Pakpak. Doon na labing minus 1,066 ka mga nipalit tungod kay nihatag na sila sa ilang birthday gift ni Mama Mary. Kini siya muingon bata pagkabulahan dili sundo na to si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong magbubuhat. Ana. Sa ikaduhang pagbasa miingon dire nga si Kristo nakabuntog sa kamatayon ug kinsa tong mahiusa ni Kristo makabuntog sa iyang kaugalingong kamatayon. Pasabot ba nga dili mamatay? Giunsa man pagbuntog ni Kristo ang kamatayon nga mao iyang katapusang kaaway. Giunsa man? Gihigugma niya ang pagpakamatay. Kana bitang kaaway, ingos Kristo unsaon pagbuntog, ingon siya, love your enemies. Usbawi, kusga? Kanang kaaway, makahadlok man ginani mo, makapakulba man ani mo, makaparatol. Wa roy pinaka makaparatol na to, kining COVID. Sige na, I love COVID. Ina. Ikaw ayaw sa paduroy, padir ba, padir anak. Bitaw, I love COVID. Nga naman, kay ang COVID mo patay. Higugmao na to ang kamatayon, mga igsoon. Kaya ang ato ganing Ginoo na higugma manganis kamatayon, kita na ba noy magdumot sa kamatayon? Higugma mabuntog na nimo. Marelax ka.
Dili day mo relax sa inyong gihigugma. Ay, lingi ako na imong tupad. Relax ka, dili. Relax ka nga, nagkatupad mo, labi na gyud magsige na rog ubo. Relax ka. Og relax gani ka, congratulations. Marelax ta. Nya kung marelax na gani ta, kanang di ta magkaratol-ratol, dili ta mabuntog. Di ta mabuntog. Pero magratol-ratol gani ka, mabuntog yung ka. Nga naman, di naman kakapanghunahunag maayo, di naman nimo magamit ang imong mga kusog o ang imong gahom. Kay naratol man ka. Ora bag istoryang papa ba nga na kuno toy tao nga daghan kay armas, napay machine gun, napay Armalite, napay 45. Giistoryahan mi ani ako mga 6 anyos tingay ko ato nakabati. Ingos papa, 40 yung daghanag armas. Sus ang iyang silingan, sulngon bitaw siya gadag sundang purting isuga ni ambaks bintana ay gibiyaan ta ng armas. Na kung ano ni ambak man to siya pag girak-rakan pa to niya sa masinggan pa ingos papa, talawan man. Mao na mabuntog yun. Si Maria wa mabuntog oy. Sa diyang gikulatag mayang anak ni barog radyas tiilan sa cross. Ningon des Maria ay kabalaka dong musaka ka sa imong trono ug maghari ka didto. Nya ningon sa Kristo, onya ikaw ana tubag sa Maria sa tubag sa atong salmo. Unsa man tubag sa atong salmo karon? Nagabarog ang rayna diha sa iyang tuo, dinayanan og bulawan. Siya barog sa dito sa imong trono dong kay ako sad mo barog sa niya ako sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ingon des Jesus, sige, pabilin sa kadihas akong disipulo ha, tudluin na sila sa imong kinaiya nga dili mahadlok mamatay sama aning akong gibuhat. Tudloi sila. Motong nipuyo si Maria tipon sa mga apostoles. Nya karon kamo, musunod mo style ni Maria. Gusto sad mong mubarog dito sa kilid sa trono sa Dios dito sa langit. Gusto dili? Kamatay na. Higugmaa ang kamatayon. Nya kanara bang taong mahigugmas kamatayon? Di gid na kabuhat og sala. Oh, panalitan asawa, kulatahos bana, di gyud masuko. Ngano man, maingon din siya, niya nang akong gihigugma, piti-piti na akong naong. Di ba? Sayon ra kayo. Nya, kawaton imong butang, kawaton, wa na mo'y kwarta, wa na mo'y kapalit bugas, maingon ra ka. Salamat Lord, ni anag yung akong gihigugma. Di na nidang tagdugay, patay gini, way kaon. Nya, lisod na ka ginhawas, ikag ubo, taas ka imong hilanat, ika, welcome to the club. Mauna ning akong gihigugma, lingkod na gyud karon, mubarog na gyud karon ani sa trono sa kiliran sa akong Ginoo ug sa mahal nga birhen. Hala, ka-excited nako magkita na gyud mi. Nya mohonghong ning yawa, maimpierno ka. Nya may kaadili ay kay gasunod gud ko niya. Ana, di ba? Man mo madasig, sige manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak